Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw, siya, ako, o si Danny. It's not Oliver, babe. Daddy. Ipaniguro kung makalimtan mong lalaki ka ni magisampit karon, baby. Ang kunon takahangtod na magtagbaw ko. Wake up now. Wake up, baby. Oh. Shit. I don't care anymore. Nanginit na kog maayo. Lakip ang imong ako. Lamigang pamatiyo. Shit. Dalit ba? Tanahon tagdili ka ba mahigmataw niya ako na musod na ko nimo. Paimuslan kog maayo ning imong lawas. I will make sure to satisfy myself. Bisan na to ka pa. Shit! Uy, musuod sa kong usa tanan yan akong kireview. Shit! I need to focus. Baby, please. Kunhain ka man karon. Please. Pabati na ako. Aron mahilunan ako. Please. Manaog ka. Moinom katas. I wish nga unta magka-focus na ko karon. Nga nainitan na akong tiyan. Oh God. At least, let me rest. Musa ka na pagbalik sa taas. Musayo lang ko, ugikan pa yung sa eskwelahan ug mga adlaw. Oh. Uy. Unsa to? Murag may nabati ko. Oh. Gikar tingali to sa gawas. Mupadayon ako. Oh. No. Dili na katugikan sa gawas katingog. Tingog ka to sa usa ka babae nga murag mipingit sa kasakit. Akong pangitaon kung hain karon magikan. Dini na kumabati ang maong tingog nga nagpingit. Ang lawak kini sa tumoy nga bahay ning mansyon. Sugad. Wa pag kami makasudi ni Dapita. Kami ni Kuya. Gidilit ni Daddy nga musudi din eh. I don't know why. Basta kay gidilit lang ni Daddy. Oh. Naanasab. Dinhi yung magikan. So ayan ako sa pagliso ang seradura. Hilayon na ako. Oh. It's open. Hinayon ako sa pag-apli. Oh. Babae. Usa ka babae nga gigait ang mga tilog kamot sa bubong. Oh. Gisigihan siya bunal sa bubong nga latigo ni Daddy. Oh. Nagtugo ng imong samad. Nanabod ka na.
Umidugo na pagsugod ang uban mong samad. Oh. Lingo-lingo man ka. Si Austin na. Nagsugod pa lang ko. Tukay na kong giuhaw sa manini. I am craving so much for this. Dad? Shit! James? Anak? Dad, unsa ka ni magibuhat, ha? Unsa ka ni? Son, let me explain. Gigain mo kining babae. My God! Nagkadugo na iyang tibok lawas, Dad, sa mong pagbunal niya. Yan ang kamay nga natin ko. Dad, nga ano kini, ha? Nga gibuhat mo kini niya? She's a whore. Hindi sana. Tao paghapon siya nga mabating kasakit, Daddy. And this is too much. Kuhaan ko siya sa gapos o bahat sa baba. No, ayaw ka na buhata. Ayaw ko kapagi, Dad. Buhian ako siya. No, not until I'm done. Dad! Wa pa ko mahumani ha. I'm sorry, son. Apan dili ko mahimong muhunong. Not until I will satisfy myself. Unsa? Dad! Mao kini ang rason. Kung ganong buot kong mamahimo kang usa ka doktor, anak. Pasabton ko raw niya ikaw. Just not now. So please, son, gawas na. Og pagkasamahan nga wa kay nakita. You understand me, son? But... James! Yes, Dad. Yes. Good boy. That's my son. Sige na, biyain namin din eh. Ipadayon ko na ang angayan kong buhaton. Yes, Dad. Now, lady, where were we? Yes. Nabalday ko sa angayan kong buhaton kagadiha. Miakso nag-uga ang dugo nga miaga sa imong samad. So, kinahanglan dungagan ko na usab kini. Wa ko magdahom nga makita ko si Daddy nga nagbuhat niya to. My God. Sadista ang akong amahan. Ang akong amahan nga akong gihangad. Usa ka buutan o maghihatagon. Usa ka tinahon. Unya karon akong maseran nga. Usa di ay kasadista. Ang Ginoo ko. Gwapon ta ka, lami og lawas. Pero mura sa kung nagromansag manikin ani sir, uy. Baw sab sir, uy, aron mas lami pa. And don't tell me nga wa ka maros sa akong gibuhat nimo. Sir? Pag-ilis. Ha? Pag-ilis na. We are done. Pagkanita manginit niya human na. Sir, bisiwan na ako ang inyong gipayad na ko, sir. Uy. No need. Huwag ko sa modron. Ay, wow. Ikaw na ako na lalaki nga miingon ako, anak, sir, ha? Usa ko sa pinakaintiman nga babae ning maong kasa. Uya, karon? I'm sorry to insult you, miss. Oh. Pero nakabantay ka? Awa. Ni Dongoy. Wagin mo barog si Manoy. O bisa kung saan pa na nimo. Bisan mahilis pa ng tumoy sa imong dila. Kung mo ingon gani ko nga wa ko'y gana. Wa sa na siya'y gana kay kaluha mi anak niya. Kanang gisigihan ni mong tuok diha. So please, buhiin na na. Baya, murabay kag laghaw kog santos. Wala kay mahimo aron ng buhi pa na. Ay, pa-try. Pasin pa di ay. Ano? Masamad na. Sir, nagiga naman ka, sir. Kapuya, uy. Yan ang ikaw may gikapoy. Pag hindi ko mag-ingon nga. May kaya nagsugod ng ako nga papangig. Kung dili palang kagwapo ay, dili dyan ko maning kamot og sama ina sa... Miss,
Miss, di na lagi na. Mm, Ha? mm, mm, White chance. Kay di ko ganahan nimo. Ay, ay, Ano to, sir? ako usbon? Sige, sige, sige. Usbon ako. Dili ko ganahan nimo. Aray! Ay, grabe ha. Grabe kung makawakli ka ha. Basig nagtuo ka nga. Kamot ng imong giwakli diha. Okay. Kung dili ka ganahan ako, sir, pues, dili sab ko ganahan anang imong Ako kunsa? lanay kaayo. Depende man sa kontra. So, dili ko maayo? Ha? O sa kumuingon. Pero wa ko ganahin nimo. Ay, litsi ka. Huwag kay batasan. Ay, maputol po ta ng imo, ha? Simba ko. Miss, Unsa? yung pante. Dara oh. Bastas! Shit. Lanay ha? Lanay bitaw. Wa lang gid kakatilaw. Shit, Daniela. Shit. Ikaw kinakaingon ini. Dili mo barog ang akong kaluha kay wa kumahimutang sa akong gibuhat na imo. Shit. Ganun na konsensya man ko. Bugawas na ko din sa kwarto. Kung ni Asya din magtrabaho buti ipasabot. Nga ni Arasab siya din magpuyok. Kay matud pa sa akong barkada ganina. Nga in-house din sa maong kasa ang ilang mga babae. Kun mao. Pangitaon ti ka, Daniela. Iuban ko siya mo pagpauli. Una lagi. Ayaw na pagsigig balik sa kung una. Una! Pangitaon na ti ka. Iuban ti ka. Isibat ti ka din eh. Kung kinalang tagsa-tagsa una ko sa pag-abli ang matag kwarto ni maong kasa, buhaton ko ka na. Makita talang ka, Daniela. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!